May gabi kaniyo katanan mga kaigsuunan o karon hapit ng eleksyon ug mao kini ang hiskutanan sa tanan mga katawhan ug kinsa kaya ang makadaog pagkamayor dinhi sa dakbayan. Ug karon mga kaigsuunan, duha sa mudagan karon ang atong hiskutanan karong gabi una ug mao kini ang atong hiskutanan karong mga kaigsuunan, duha sila mao kini si Madam Mayor o si Madam Tupperware. Mao kani sila, si Madam Tupperware, unsa kaya ang ilang propaganda ug maayo kaya ang ilang mga panghiskutanan karong gabi una. Ug kamo kani si Madam, na arang kadako ang lawas, dako kaya ang serbisyo na mahatag sa atong katiningban. Ay, hapit na jud ang eleksyon mga kaigsunan. Ug karon, unsa kaya ang una nilang propaganda o unang proyekto na ilang ibuhat karong gabi una. Agoy, excited na ba mo? Ako, wala pa. Iwa pa man sila nangabot. Pwerte pang dugaya. Karon, duha sila mga utukan. Duha sila na ay kasing-kasing. Duha sila na naay mga gusto na isalmot o ilambo sa ato ang diri sa dakbayan. Init na kaayo. Kapoy na kay ko Andre. O karon, wa pa man sila nangabot. Ato silang sabay-sabayon o tanaw na to kung unsa kaya ang ilang mga propaganda ng ilang ibuhat. Mo kini si Lady Morgana kay mga kaigsunan atong atangon ang ilang propaganda. O karon mga kaigsunan, 30 minutos na nilabay wa pagihapon ang atong mga duha ka mudagan og mayor. Dugay nakaayon magpinaabot. Tanaw na pud nato kung mugawas na ba siya? Ay, nana siya mga kaigsunan, nana siya. Mao na siya jud, mao na jud ni. Madam, kumusta man kaliha, madam? Maayo. O, madam, balita na mo na mudagan daw kang pagka-mayor daw diri sa dakbayan o unsa man ang imuhang mga proyekto na ilambo para diri sa atong katilingban. Daghan ang katong mga Tupperware nga way gamit ato ng matagaan ko hustisya para magamit na jud siya kay dili pwede nga i-standby lang nato tanan. O katong mga inyuhang mga anak nga wala jud na uli pa ang mga Tupperware ato katong bawion kay di man jud to ilahan. Og dagan kaayo nag-question ng mga kaigso na nato no na gusto nila mapagwapo ang ato ang katilingban. Mayor, unsa may pagwapo na di magay nimo mapagwapo ang imong naong? Ang tanan Tupperware nga naa mo ato nang ibaligya kay ipalit nato ng mga materyales diri. Ato baga lang sa among pangutana kay mo kini ang hot seat sa mga sa mga pangutana sa mga tao na unsa ba jud unsa nimo pagpagwapo sa katilingban na di man imo mapagwapo imong naong? Wala ko'y mabuhat anak, kamo na lang mag-ako, anak na lang siguro. Kay dili pwede nga diha mo magkuan sa ako ang naong, diha mo magbase. Ayaw, mali ng inyo ha. O balita po na mo ang imong kaatmang po nimo kay si Mayor Madam. Unsa may mo maingon about sa iya ha? Kung ikaw naminaw ka, dapat bago ka nidagan, imo sa unta nang giuli. Nakahibalo man ka di na imo. Ang ako alam kung dili ato dili na nato ilabtan anak lang. O unsa may maingon nimo sa imong mga kuan nimo na constituents o mga supporters nimo? Sa tanan mga supporter nako ato aning dag-on daugon nato ni kay dili pwede nga mudasig ang katong mga hilabtanon sa kamaayuhon ayog duol mao lang. So any last nimo na iingon sa atong mga kaigsunan nato diri? Goodbye. Huh? Thank you. Og mao kini mga kaigsunan ang ato ang una na mudagan karon si Mayor Tupperware. Og karon pulato na pud nato si Madam Mayor karon ay tugay pa jud kaayo siya maabot tan-aw na nato saksiyon nato ang mga kaigsunan og tan-aw nato kung maabot pa ba siya. Og sa pipila ka minuto mga kaigsunan naghulat og 30 ka minutos og wala pa pod si Madam Mayor mga kaigsuunan. Ato siyang hulaton, dugay kaayo, pasensya ina ninyo kay dako kay naglawas mga kaigsuunan. So karon wag papadong na siya mga kaigsuunan, nana siya.
Noon sa day. O pipila na po ka minuto mga kaigsuunan. Nag 30 minutos na lang, wala pa gihapon ang kaatbang ni Mayor Tupperware o na si Madam Mayor. Mo na kayo ni Nana siya mga kaigsunan. Ato na siyang saksihan mga kaigsunan. Nana siya ang pag-abot ni Madam Mayor. Noon sa day siya. Mama, noon sa day siya mga kaigsunan. Dali, madam, dali, madam. Ubo ka. Wala ko giubong, datukan ako. Dali. Maka-Scooby-Doo. Wala ko iskubido. Negative ko. Madam, kumusta man ka, Madam Mayor? Okay ra ko, malipayon kay na ako batagaan ko ga oportunidad na makadagan para maghatag og serbisyo sa atong katilingban diri sa Dakbayan. Makadagan ka, Mayor. Pero, dako makaglawas. Ang saan ang pagdagan? Tala-tala man ka, dili man asatihan magbasihan ang pagdagan ug pagserbisyo sa kasing-kasing na makitan. Sa kasing-kasing. Kaganina si Madam Tupperware nagbaktas pa Kasi yung color, Violet. kato naka-violet, Naka-violet siya. nilingin kay gulo murag ka ng mangustin og now Kato siya. or violet nga buongon. Ay, tora. Siya, Jude, Madam Mayor. Kaganina, nagbakta si Madam Tupperware. Kaganina, Madam Mayor, ikaw, unsa ang imong gigamit na nabakay sakinan? Of course. Unsa nimong sakinan na gigamit? Karo. Karo. Oh, gwapo na siya. Gwapo ka na siya. High-tech na siya mga kaigsuunan. Unsa man pod ang iyang patlamorman ni Kuan ni Madam Tupperware na mauli ang Tupperware sa atong kinsa jud ang tag-iya. Imuha unsa imong platforma nimo para sa atong kalambuan diri sa atong katilingban. Kaya si Madam Tupperware, na tingong kung ng butuon, ayaw mo buto. Kaya una, wala siya kwarta para ihatag kanino sa katawhan. Ako isa lang masulti kung unsang itsura sa inyong mayor mo na magiging itsura sa inyong lugar. Kita man kasanaw niya, di ba? Puro agtang. So, inana ang himod sa tong forest. I-raise tanan kahoy. Ako, tanawa ko, tambok-tambok. Kaya ano man na siya mag-promote ng health, food development para sa mga tao nga gipanggutom. O dili lang na, maghatag pa dito og kalipayan sa mga tao nga wala nalipay. O dili lang ka na, maghatag po ko og kalipayan sa mga tao nga naughan. O dili lang na, maghatag pa jud ko og allowance sa mga taong walay allowance. Mag-promote ko sa katawhan labi na sa mga gwapong kalalakihan o scholarship o at the same time wala na curfew. Sa mga gwapa nga babae na ay curfew. O i-promote na ko ang Chubby World's Day. Ang Chubby World's Day mo na siya ang mga chubby na mga gwapa o sexy nga chubby kay ang 2022 chubby na ang mahimong uso. O dili lang na, para sa mga katawhan nga nangamayat, tagaan na to vitamins para manambok. Tanawa to kong kalaban. Inanain mo og mayor, chewing ka, kambras kay now, dili na makadaog. Ako na, surely. Unsa pa man, wala pa ba kay sulti? Wala kay pangutana. Mao gani, sige ka kuan, ikaw magyapon mo storya. Ikaw may nag-interview. Di ay. So, unsa may mamaingon sa mga constituents nimo o sa imong mga fans nimo diha? Sa ako mga fans o constituents dira nga nagasuporta sa ako, padayon lang ang pagsuporta kay Madam. Kay ako, nga Madam na mahimong mayor diri, i-promote na ako ang mga arinola para sa mga pag next live, dili na maka-surigets ang mga performer. O dili lang ka na, dili na ta mag-inom og fresh milk before mag-live. Kay manakit ng tingan. Tinuod ka na. So, karon Madam, unsa may mo gibati? Happy. Kaganina? Nabugwak na. Okay. So, wala lang kayo. Unsa mo masulti nimo sa imong Naghanap mo pangutana. last na lang ba? Unsa day kay mong kaatbang nimo na si Madam Tupperware? Madam Tupperware, isa lang ako maingon kung usay mo ipangdaot sa ako. Isa lang ako maingon sa imo, dili ko nimo madaot. Kaya ang gwapa, dugay madaot. Pero kung ikaw mo ang laong daot na jud ka. Ayaw na pagdagandagan, ayaw na kong atbangi. Surrender na lang habang wala pa ka napildi. Mao lang to siya, Madam. Yes. Daghang salamat sa imo ha. Thank you. Sige.
Og mao kana ang duha sa mudagan karon pa diri sa eleksyon na si Madam Tupperware og si Madam Mayor. Karon kinsa kaha sa ilang duha ang makadaog? Si Madam Mayor o si Madam Tupperware? May balaan nato na sa pag-abot sa eleksyon. Ayaw nyo kalimti kung kinsa inyong kuan. Duha ka mga utukan, duha ka dako kasing-kasing, o duha sa ila, ang isa gwapa, ang isa alanganin. May balaan nga nato na mga kaiso kung kinsa ang makadaog sa eleksyon. Mo kini si Lady Morgana nagaingon, init na kaayo. Daghang salamat.